Hi guys! Karon pa dyan na mag-shoot sa among episode 16 no? O ang kaninduhan na nilhig na kay kundi sila masilhig, wala sila tablet. Napipilitan sila. So guys, sa akong gipost dito sa page nga kung maabot og 500 likes and 1,000 comments and 100 share, mag-bra challenge mi na kami tulo. Check kag tope guys. Murag kuan ka nang Pang-uwil. murag topi og kapgo. Tatawa niya. So guys, kay niabot man og kanang 1,000 comments niya, murag hapit mo siguro to 500 likes or 500 na ba. Nya ang share lang kayo pakabot og kanang 100. So sige, tagaan ta mog chance. Bahala wa kabot og 100, magamit man ang challenge. Pangham og kuan ko, bra. Mangham sa mig bra sa umangod guys. Kay wa taon na bra diri. So guys, mangham sa mig bra ha para nami suot. A few moments later. Hi guys, so nakahuam na mig ko ano, tulo ka buk bra. Dali na sad. Pag-ilis na. Ay na huam tulo ka buk bra. Nagkaroon kong pan guys. Pag-ilis na. Pag-ilis maghukas. So guys, ang ako kay kanang purple. Purple one siya violet. Ko ano siya guys, favorite color naman din ha. So, near day ako blue man. So guys, magtaon sa mi ha. Ha? Ay magtanaw, ay mapanlili. Ano din mag-ilis? Ilak ya. Ilak. Guys, saan din Bali man na Richard. Ha? Saan? Guys, paliw kong tao guys. Ano din? Kuha sa TV. Kumot oy. Guys, ang iniingat-ingatan ko sa puso mo. Chard, itaon sa chard. Bahala. Sa likod din. Si Intoy. Oy, mana. Si Intoy. Ikaw, Chard, ikaw. Ito, di iso di mo ka. Ay, kagwapa ba? Ay, Kuan ha ka ng catwalk ha, kabaho ba yung gini mo glawas? pinakatwalk. Ay, sabak ti video ya ba ni? Pinakatwalk ha, o labawok unya. Ang na may singot kung sa ati. Uy, ligo. Hindi ka nagkakamali, may premyo yan. Uy. Huwag sabay po si Kikluhag. Made sekretos mga babae no, pinapumra ba? Abi na ay so duha di ay. Nak. Oy, Philippines Kasi siguro rin proudly mo daw. raised funds to purchase Hala and daw, kalain mo renovate daw. an old apartment building in Manila. Ginoo ko di man ni marang nimo. Katong tatungkuay mo ya kay hugot. kanara ay maarang lag na ay pinaana. Da. Oh. So guys, na mao na dyan yung giatangan nga challenge no. And ako antaw nga naay may isang salita kami no. Richard. Saan naman ay mo ha? Dali. Bijay meron kay magpasa mi. Pinalabawok ali. Pinalabawok. Sige. Ato rin. Wi Richard, kuha ka na nasirong tiyan mo. Pinalabawok ka. Ako niya na, nagbagol. Si Bagol ba ay? Ayaw ka na butang igbagol mo. Ambra, ako na po nalabhan. Get rawit. Siyempre ka burikat. Ato mga anak ko ano. Awa, makuan. Uy, ka nagbira-bira ha, uy. Ibangan na lang. Alilito niya ba? Kana na lang. Uy, nakita mo na yung totoy. Aalayoy. Lili mo na ba? Kana na lang god. Nagdali-dalig ko mo tong papel. Ang anong to, uy. Sige, lili mi be. Ano sa na siya? Lili me. Nagkalili. Margyapon way sud. Kabang luag kayo. So guys, nagkalilis into yaks. Ay, luag man. Ay, gimo pang yun anak. Diyan. Saan man? Saan? Kita kong isang babae. Kasi sa likod dahil. Ay, alam. Kasi sa likod dahil guys. Anak itutoy dahil. Ano ba ang iyong pangalan?
magandang babae. What's up sa ganito? Sa katoy, play! Jackson Bakuba! Pasok! Pastilan! Uy! Bye-bye! Ikaw, Chard! Ready! Mia Wursma! Miss Universe 2018! Catriona Gray! Philippines. Philippines calling raise funds to purchase and renovate an old apartment building in Manila. Hi guys, natin yung mga bisita din na. Grabe kanya katuwagan. Hi! Kami din ang bagong Miss Universe karon 2018. Sa pangalan Day. Guys, na sekreto si Richard ngano na si Tutoy. Pakita. Pakita. Kuya, kuha na ni. Muhana. So guys, picture. Patay! Ano tay? Picture tulo. Ito dyan, ano yung secret? Ano yung secret? Pagdali. Picture, smile. Maro to guys. And I hope nga nalingaw mo sa among kabuang, no? Thank you. Thank you. I'm Pia Wursma. Ay, nagkalimti guys. I'm Pia Wursma. Miss Q&A day, Miss Q&A. Mister? Junction Bakuba! Yay! Here's your question, ma'am. Yes? Kung mamamatay ka bukas, bakit hindi pa ngayon? Kasi, ang kasungaran nito, hindi pa ngayon kasi nabubuhay pa tayo sa mundong pag-asa nito. And I thank you! Wow, awesome answer, man! Wow! Pak. Ikaw, Mrs. Mrs. Miss! Sa pangalan mo, Chag? Miss Pia Wursma! 2018! Sige, go! Oh, da. Lumoy, oh. Here's your question, ma'am. I'm listening. Nganong katag kag ilong? I don't know but ang akong mama hinungdan anay nga nung platyag ilong. Boy hinungdan. And I thank you. May follow-up question pa kami, ma'am? Kasi nagtupi mo ka ate. Ate Papriso. Kasi na patupi mo, ma'am? I believe ako'y nagbuot aning tupiya and walang kasalanan ang gumipit nito. And I thank you. Wala pa may question, ma'am. Ikatulo. Nanong wala may sulod di mo tutay. Because I'm boy, not girl, okay? Wow. Okay, thank you for your wonderful answer. Thank you, ma'am. Okay. Ako na pod musuroy. Ari ka dire. Patyo. And the last contestant. Miss Catriona Gray! Di ako... Oy, okay, Hi. ma'am. Okay, what That is your answer? question. What is your question? What is my question? Bakit merong Pasko? Ano ang dahilan? I believe kaya meron Pasko kasi meron bagong tuig. Dali sa Bakit? nako na discover nila ni Richard guys kay puti kay gilok. Ayaw mo. Eba, puti na kay gilok sige. Ayaw. Kita Ayaw. daw.
Pwede. Kita na. Kita na. One, Sige ba? 3, two. go. Kinsa pinakaputi na mag-ilog guys? Ambot ninyo. Nya, kinsa pinakahumot? Advice, man. Humot mo mag-ilog guys. Simot-simutan maganin niya. Hey! So guys, maro ta mong kuan guys kay murag kaawano na gid sa among gibuhat no. Murag kaawano na gid tanaw guys. Oh. Nagdagom na gid diri. Murag hapit na tagabaan. So guys, thank you for watching guys and I hope nga nalingaw mo no bisag nga niya mong kabuang no. And murag dili na gid mo usab ka uwaw kayo. So guys, thank you for watching and Goodbye. have a nice day. Sana mag-enjoy kayo sa ginawa namin. Bye-bye. Yay! Yun na yun. Bye-bye. Babush! So guys, mag-shoutout pa tayo Demi, no? Kalimot mag-shoutout da. Vlog GR guys. Magkuha sa tablet ha, kaya mangita ko i-shoutout. Shout out ni Shout out. Yami is Clarino. Shoutout din ni Putang Igit. Asa naman ron? Shout out ni Andrew Enriquez. Shout out ni Marcelino Torion. Anak ni ng Maria. Ug shout out ni GR nga taga Lunso di ay. Idol ko siya yung anak. Shoutout ni Joshua GB. Taga Talibon Bohol ni siya guys. Schoolmate din ako siya sa una. Shoutout ni John Kinit Samante. Thank you kay Brad sa pagtabang nako no katong niadto ko sa umuyab. Thank you sa pagtabang nako para ma-surprise siya no. And thank you kayo. Shoutout ni Mitam Batalyon. Og shoutout ni Kuan kanang Mark Rosada and ni Larde Cubs Zaya. Shout out ni Sapphire Arinario. Sapphire Muna. Sapphire Arinario. Arinario. Shout out ni Chris Bautista Patalcurin. Chris Bautista Pital Corin. Shoutout ni Tata Oy. Tata Oy, ang kulit. And guys, shoutout aning tawhan na guys nga gitabangan jud ko kanang gipasahan jud ko niya software no para maka-edit ko sa laptop. And shoutout ni Neil Andre taga City Main Campus. Ang schoolmate na guys. Brad, salamat kay Brada sa paghatag ng software no, which is katong Adobe Premiere. Thank you. Salamat kay Brad kay tungod nimo nanagoy pang-edit. Ari mi manguha guys sa episode 15. Tara guys, episode 15 ana mi manguha. Tapos ato mi manguha sa katong shoutout portion no, katong akong gi-comment. Shoutout ni XD Carner Shout out ni Mamag Twin Brothers. Vlogs. Vlog. Out ni John Paul 2 weeks ago. Basa ni Chad. Shout out ni Choco Forever Bang Twist. Bang twice. Bang Twice. Shoutout ni Chongbok Forever Bang twice. Shout out ni Regan San Juan. Ingon si Putang Igit nga shout out unya sa Tanky Warriors og First Koy Alicia. Marta guys sa video taas na jud ang video naman no. And Marta guys, thank you sa pag-support yun sa walay puwas nga pagsuporta naman no. Thank you very much. Sorry kay guys, karon pa mi naka-upload og video kay kuan man gud na busy ko sa kanang finals na mo. And kuan guys kanang kinahanglan sa bitaw i-prioritize ang pag-eskwela bitaw. And I have makasabot ra guys. Nya karon kay kuan naman so bakasyon naman so maka-upload na gid mi kanang daghan-daghan din no. Sunod-sunod namang video ron and marto guys, huwata ang among episode kanang 16 kay kanang nakagama na may ganihan niya. Kanilang ako yung nag-upload kay medyo napasa kuan ba. Dili pa out of season. So marto guys, thank you for watching and have a nice day. Goodbye. And Happy New Year mga Pasko. May Pasko nyo guys. Pasko. Bye-bye. Maraming regalo. Bye-bye. Day. Bye-bye.